Mayong adlaw sa inyong tanan mga ma'am og sir, nakapalit na gid ta og CCTV para sa ako ang balay karon no. Tungod kay wala may marites diri sa ako ang mga silingan, atong butangan og CCTV ning palibot sa ako ang balay aron safety ba, aron walay makasulod nga kawatan ba, di ba? So for the safety lang gid sa atong mga gamit diri sulod sa balay no. So mo ni karon no. Atong napalit bali upat ni ka box nga CCTV. Goods kaayo no, so gikan ko sa City Hardware ko nagpalit ani mga ma'am og sir kani matistingan nato neron og unsa kanindot ang quality. So ato na ning i-plaster no. Syempre nagkuha pug ko nga mo install pud ani kay ug ako lang dili man ko kabalo mo install ani nga CCTV kay syempre lisod ba mag wiring ani no magsumpay-sumpay di ba? So mo ni karon pakita na ko sa inyo ha nga CCTV gid na ako napalit. Klaro jud kayo bisag unsa kalayo lagi bisag maghapa-hapa dia. Kuha jud kaayo ang tanan palibot gyud tan-awan nyo ha unsa kanindot ni. So ato ang i-open no ang CCTV mo ni siya mga ma'am og sir, the best kayo. So kompleto siya og kuan bolt. So mo na siya no. Oh, wow kanindot ani uy, hinuga klaro jud kaayo tan-awan nyo mga ma'am og sir, the best kani nga CCTV. So kung gusto mo magpatawad og CCTV, kuha na mo ani kay the best jud kay for the safety sa inyong mga gamit sa inyong sulod sa inyong balay. Nya bali upat ni siya kabuk mga ma'am og sir no. So kani tanawon nato ni og unsay sulod ani. Tanawan ninyo mga ma'am og sir. Uy, mao ni tanan ang sa sulod niya no. So iyahang adapter og iyahang mga kuan niya no, charger sa wifi. Nya na pa jud free nga mousepad no para sa TV. So siyempre ato ning i-connect diri mismo kaning atong CCTV i-connect nato diri sa TV mismo. So siyempre ug walay TV dili man gud ma-install ang CCTV. So kailangan gid na TV aron ma-install ang CCTV. So mo ni karon nakita ninyo no, kompleto upat ka book charger. Goods kaayo upat ka book ni charger okay. Matag charger tag sa ka CCTV. So mao ni siya no. Pakita na ko sa inyo ha ang nakadabis ani mga ma'am og sir kay gidemo man nila ni sa kuha. Okay kaayo ni after 60 days automatic delete, the best kaayo ni. So mao ni ang iyahang kuan kumbaga murag iyahang memory niya ba. So mao na ni siya the best kay no, murag yapon siya og wifi ang porma ba kani siya. Mao na siya. Garaag porma murag pag wifi mga ma'am og sir, the best kayo. So kani dili ni siya basta-basta ma-pull no kay after 3 months ma-automatic delete mong gud siya no. So ato na ni siyang i-install. Pakita na ko sa inyo ha, kompleto ni. Bisag mingon mo nga dili kompleto. So kani kuan ni kabuk bali upat ni no. So mao na ni siya CCTV gyapon ni. Tanawan ninyo. Tura. Ni kauban gyapon niya ni. Tura. Wow, the best kayo Dako kag lens ba. Klaro jud. Ug nay magkuan-kuan diri sa gawas. Klaro jud kaayo sa CCTV no. Kuha jud kaayo no. So mo ni siya mga ma'am og sir. Nya napay sa diri ay napay duha diri kay upat man Pero kita gyapon ako sa inyo ha. Nindot jud kay ni gamiton sulod sa balay gyud. Siyempre malitag gamit ba kay CCTV aron safety atong balay no kay permente bayta wala diri sa balay no sige baytag lakaw no. So mo na ni karon palit tag CCTV aron ma-monitor nato bisag layo ta. Sa cellphone ra nako tanawon ug unsay makita nako diri sa palibot sa animalay nako no. Mo ni karon mga ma'am og sir, CCTV gyapon ni. So diha ara. Kita ninyo no? So ang inyong nakita karon tulo kay ang isa nasugdan naman. So to ara dito. Nagsugdan na nila sir. Ila nagiplaster ang isa ka box CCTV no. So mo na ni karon ato na ning ihatag sila aron maplaster na pud nila ni diriya sa palibot. Okay, ubani ko ninyo. Tara.
Ug mao na ni sila sir nga nag-install sa ako ang CCTV. Okay kaayo ang ilahang trabaho, paspas kaayo, maayo pod kaayo mo plaster ug asa dapita nga makuha gyud mismo sa kamera. Ako gyud gipabutangan og kamera ang bay kanto aron makita ang kilid-kilid sa ako ang panimalay ug naabay tao nga nakasulod aron mahibal-an ako ug unsay nahitabo sa ako ang balay. Ug mao ni karon nakita na gid ninyo ang plastada.